Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Maskara! Gusto lang kong malipay sa daddy. Oh! Hoy! Yarito! Yarito! Yun na! Ulo! Oy! Yan ka? Nakasukat ka gungo nyo rito! Ay, muli! Ay! Oh, ha? Ngano? Oh, nang lagom man, oy! Ah? Oh, namayot ka! Oh, sabay! Oh, Kanaganong si Kidini! Onsa? Doon! Ako na lang ang tato! Ako sabay! Oh, uy, Kaklaro kaya- na nyo rito, ay! Klaro kayo, ay! Okay lang mo ito, Ola. Diya ka na. What's up? Ay! Oh, eh. Oh, murag na limahong langsi sa isda. Something fishy. Hinaot lang nga na sayop ko, no? Si Marka nagdaog tihe, bakasi, lansyaw, balot. O si Federico nagdaghumba, inasal, pasayan, alimango o ginabot. Uy! Mukirig anay doon, Rafael! Salamat kayo, Federico. Iba ka na rin. Basta maglagot ko mo, musingka mo yun ko. Kabantay mo ka na, di ba? Pero, usahay, konsensya ko na rin. Nga imo kong pinanggaw niya, musukol ko na mo. Salamat. Salamat ka na kamatngon ka na iyo. Ang una na rin, ako, kabantay mo yun ko na, usahay. Usahay po, magbasol yun ko na rin. Nga, kana bang, kauna-una ba ko ba? Nga, dadaan di ka sa paborito ni mong pagkaon. Kana, humba, inasal, pasayan, alimango, ginabot. Salamat, Dudong Federico, iyo. O, kumusta naman? Ha? Ay, kung giyangyo ni mo dati. Nga, hatagan ko ni magkatunga sa halin sa yuta. Iyo, Mangutana ka na eh. Anong pangayoon ko ka na? Tungod kay, abi ni mo dati, gusto ko nga samtang batanon pa ko. Makapahimus na ko anong kwarta ha? Federico. Nauna-una pa ko na ko dati. Kung, onya pa na ni mo ihatag na ko. Dugayon pa na ni mo. Di man ito may bawang kinabuhis tao. Si Bako, matay ko ugma. Federico, iyo. Magkadawat pa ba ko? Makapahimus pa ba ko? Natural, di na. Patay naman ko. Ayaw pag-isgot o kamatayon, oy, Federico. Dili. Dawato na itong kamatuuran ba? Nga, ling atong kinabuhi, tamihibaw, kanus ata matapos. Dili ba? O nga, samtang ni apa ko, buhi pa ko. Gusto kong mupahimo sa kwarta. Nga akong masunod gikan mo. Unaon ko pa, iyo. Dari. Ako sa unaon. Okay na, Dari. Okay na. Federico, ayaw na pod presura si Darling Rafael. Dili ko gusto magkaul siya. Marga. Sabta na pod si daddy ni mo. Sagdi lang. Paabot nga makahukom si daddy ni mo. Total, dili magit ka palibaran, anak. Kay anak man ka. Dili guna mo daw si Darling Rafael ni mo. Dili ba Darling Rafael? Oo, correct. See? Nakadungog ka? Basta, mahimo ba? Ayaw na presura ang iyang ihatag ni mo. Dili na bugo si Darling Rafael. Naguna-una po na siya ni mo, uy. Tungod kay anak kagod. Mao nga, ayaw lang po papadlong niya. Kay kana si daddy ni mo, musumbong na nako. Nga nag-uol siya tungod kay badlongon ka. Dili ba, Darling Rafael? Miss Marga. Di ba tinuod na akong gisulti? Yes, tinuod ka na, Federico, iyo. Mao ka na, Federico. Tanaw na ko ting mong daddy, oh. May edad na siya. Ayaw ka bala ka.
Tungod kay magkinaunsa man ang atong kinabuhi. Unya kon pananglit, bawion na siya sa Diyos. Ang kinabuhi ni Rafael, naa ka. Mao'y manununod sa iyang katigayonan. Mao nga, ayaw pa badlong. Yes, Mommy, yes. Unsa ka to? Unsa ka to ako nabate, Federico? Mami? Yes, Dari. Mommy, tungod kay nasuta na ko nga ang iyang tambag sama sa akong inahan. Oh. Salamat. Salamat. Ay, nakamatngon ka na, iho. Ay, ingon niya na ang pag-ila. Darling Marga kanimo. Bisan tunog dili maglayo ang inyong edad. Apan, ang iyang pag-ila kanimo. Sama sa iyang anak. Dili ba, Marga, darling? Tinuod ka na. Usahay, may ubos na ko ni Federico tungod kay magtuo magud ni siya. Nga akong giapas ni mo, maulang imong kwarta. Dili ba, Federico? Yes, Mommy. Yes, Mommy. Oh, mao ka na gusto na kung mabati ka ni mo, Federico. Nagtahod ka na ni Darling Marga. Natawgo ni mo siya og mami. Salamat, Federico. Oh, Dari, ang agong bahin. Tuan ni Sad. Ayaw lagi. Unsa ka ba? Ayaw sige pahinumdom ni daddy ni mo. Dili mahimong malimtan ka ni Darling Rafael. Naghuna-huna na si mong gipangayo nga katunga sa bahin sa yuta nga nahalin. Timan Federico. Moabot ang adlaw nga bisag dili nimo pangayoon. Ihatag ng Darling Rafael nimo. Dili ba, darling? Mao ka na. See? Nakadungog ka. Ihatag ni Darling Rafael ang imong bahin. Kano sa Dari? Kagahi ba ni Mug-o? Sige, balik. Ipasabot na ti ka, balik gyapon. Sorry, Mami. Sige, lakaw na. Dain na mi. Kaya ako pamasahian si Darling Rafael. Mami. Di, aris ako. Darling, thank you, salamat. Wag yun ka managana o pagbadlo ng Federico, no? Kapoy magud paminawon gud. Maayo na makamatngon siya, ngani ako. Manalipod nimo. Salamat kayo, Darling Marga. Ay, at last, nitahod na siya nimo. Iya ka nang itawag og mami. Yes, Darling Rafael. Si Marga. Hello? Okay ka, Federico. Naka-G ka dayon. Ang sabay pagtuunin mo na ako, bugo? Mo'y gusto na ko nimo. Makasakay ka dayon. Of course! Ikaw, best actress! Wow! Kaysa may teacher na ako. Ikaw may nagtudlo na ako. Buang nga din mo. Imo rin kong gibuhatag chicken ini. Ha? Ang ano? Si Ola, mo'y nakabantay. Daghan kayo ko kong chicken ini. Well, nadala ko sa emotions. Ako sa nagkituyo. O sa? Yan naman. Aron sa ingon, kung doon na ka may laing uyap, mag-away mo. O sa? Kung marok ka, marosad ko, Federico. Ang igariti na eh. Sige, practice na. Hello, Sirte. Uy, Inting. Bida, no? Sa mabatanon pa? Yuso mga kakinasing-kasing mong practice mo. Yuso kayo na eh. Practice ta. Aron dili ta mabiktima sa mga tulisan. Mas maayo pa og kita'y makapusil kaysa kita hipusilan. Mga sakto! Tanawa ang mga igos bala. Sa target paper, tanawa. Wow, okay kayo na. Patik na. May pag-asa ka. O niya, pamisik na tao na. Ayun, si Abel. Apel? Eh, di ko mag-agad niya, uy.
Agad mo ka ng bayot, uy. Ang apil ka siya. Bahala siya, wako'y labot niya. Forbida happy trabaho Domingo. Mauna ang shooting competition. Maapil na po, Miss Marga. Hingigo ka man. Salamat, Ola. Og ako na ni, saksi ang akong improvements sa pagpunting. Mutanaw ko, Federico. Ola, guniti ang bungas kay Mito. Anya rito, ha? Oops. Saan man din ako? Iitsa pa si Babaw, kaya akong puntingon. Usa? Buhata ka nun. Uyab kong katulo. Inig abot sa tris. Iitsa ang gigunita ni mong kay Mito. Klaro? Yes, niya rito, ha? Okay, ready? 1, 2, 3, Oops! 3. Oh, Wow, Federico! Great! pak. Hingi ko, sharpshooter ka, Federico. Naiguni mo ang kay Mito nga giit sa niula dito sa itas. Wa na'y mo pildin ako, dadi. Wa na'y mo pildin ako. Ako ng premyo. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!